na amo mo negosyo sa pamilya, so katugad sa una, ang negosyo mo may kalamay na aming sugar mill, kaya gitawag ko HDJ Sugar Mill. So nakahuna mi, nasa daghan naman kayo ng hatag ng bugas, daghan na kayo ng hatag ng mga canned goods. Naghatag po ng among mga kalamay sa tanang household sa tibuok 3rd District sa Negros Oriental. Dili tumubos sa 100,000 household. Tanan nakadawat. Gawas atong mobalibad no, pero sa tanan mga butante man o dili basta naka ng household, tagaan ka libre gikan sa Travis Family o sa HDJ Sugar Mill, located sa Bayawan no. So nanghatag mi wapo kalidad nga kalamay tagos kilo kada panimalay. Gamay nga katamis sa panahon sa kabait no. Mo na among gihatag nga ayuda gikan sa among pamilya. Okay.